Hi guys! Good morning! Welcome to my channel, Jo Mandaya Vlog. Og salamat sa kagahon. Ari naman ako nagahatag og unsa ang kamaayuhan sa atong buhi nga Dios, og karon lang ko nagabalik kay tungod sa mga problema, daghan nga niabot ng mga problema sa aton pamilya. Ug nagpasalamaton ako diha sa buhi natong Dios kay siya gyud ang akong dalangpanan sa tibuok kong kinabuhi ug sa akong pamilya, nga siya gyud nagahatag og kusog ug kabaskog kanako bisan pa man sa mga trials o mga problema nga niabot. Siya akong sandigan ug siya akong ginasaligan kay nagaingon siya diri sa Salmo 10 chapter 11, ang pagsalig sa Ginoo. Ang Ginoo mao akong dalangpanan sa tanan panahon, sa tanan adlaw, sa tanan oras. Busa nganong miingon man kamo kanako, lupad ngadto sa kabukiran sama sa usa ka langgam. Kay giandam na ang dautan nga ilang pana o gitaod na nila udyon aron ipana sa maayong tawo diha sa kangitngit. Tinuod mga kaigsuonan, nga sa panahon sa akong problema niabot gyud ang kangitngit sa akon nga panimalay, nga daw nawala ng akon nga pagtuo sa Dios. Pero dako ang akong pasalamat sa iya kay nga aman niabot ang kahayag nga iyang ginahatag kanako, tungod kay na-review ko ang mga dautan, na kina-review ko nga kini mawala ug akong mapangandaman. Kay nagaingon ang Dios nga siya ang Ginoo dalangpanan sa kanunay. Tinuod mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, sa oras dahil sa atong mga problema, ang Ginoo nagapalapit naa kanato sa aton nga likuran, sa atong tagiliran, sa atong atubangan. Sa oras atong pagpangayo kaniya og bulig, naa siya sa atoa, wala niya ta pabay-i. Labi na kay naka-apel ko sa isang konbensyon nga ang amon nga tema mao ang Radiant. Nga kaning Radiant nga ginaingon sa amon nga tema, kahayag sa usa ka babaihan. Tinuod man nga ang kahayag, ang ilaw ng tahanan mao ang mga kababaihan. Kay kining mga kababaihan mao'y ginadasig sa Ginoo aron magadasig usab sa mga kababaihan nga nalugmok sa mga problema nga hindi na nila kaya, nga nalimtan na nila ang atong Dios. Nga nagaingon kini nga kitang mga kababaihan nga nagahatag og kahayag sa atong pamilya, sa atong mga anak. Kay kita kung naa kita sa atong kaluyahon, maluya ang atong mga pamilya. Busa ang Ginoo nagahatag og kusog ug kadasig sa mga kababaihan nga ginapili niya isip usa ka sundalo nga magapadasig sa mga kababaihan nga labi na sa karong panahon ta. Daghan na mga kababaihan nga dili na nila makaya ang ilang mga problema, naabot na sila sa ilahang hantungan, nga putlon na nila ang ilang kinabuhi aron matapos na ang tanan, aron mawala ng ilang mga problema. Labi na problema sa bana, problema sa mga anak. Kay ang number 1 nga makapahina sa usa ka babay, ang problema sa panimalay, ang iyang mga anak. Ang iyang mga anak nga nadala na sa kalibutanon, nadala sa mga maling mga barkada, o dili na mamati sa mga ginikanan. Wala na mahimo ang mga ginikanan, kundi ang pag-ampo na lang man ang kapitan aron dili siya malugmok ug matumba. Kay ang Ginoo nagapadasig, ang Ginoo nagahatag og pwersa nga ang mga kababaihan nga maoy kusog ug kasanag sa usa ka panimalay. Kay kung ang panimalay nagapangdulom, kung ang ilaw sa tahanan napalong, nawala ng spark,
normal gyud na ang magdulom ang usa ka pamilya, magkawatak-watak ang usa ka panimalay. Kay nga aman nawad-an siya og kahayag, nawad-an siya og kahina sa iyang kaugalingon ug wa na siya Ginoo nga iyang ginapangayuan. Nawala na ang iyang direksyon, nawala na ang iyang focus ngadto sa Ginoo. Busa kita di ay nga mga kababaihan ang simbolo nga maging spark ang aton nga panimalay. Kay kung kini nga suga mapalong ug wala na nagdilaab sa atong panimalay, ambot kung asa, kung unsay may tabok sa panimalay kung wala ang kahayag. Busa, brother and sister, mga kaigsuonan, kinahanglan kitang mga babae atong sugnuran ang atong panimalay, atong butangag kahayag. Kay ang Dios ara kanunay kanato. Kung kita mga kababaihan, kung kita nga inahan, naa kanunay may kahayag. Ang atong Dios naga sugnod kanato, nagahatag og nagakahayag nga panimalay. Bisan pa man sa mga daotan nga moabot sa to ang panimalay, kinahanglan kitang makababaihan madasigon ug kita magadangot sa atong buhi nga Dios. Kaya ang atong buhi nga Dios ara siya ang atong dalangpanan sa kanunay. Siya ang nagahatag kanato og maayong panglawas, maayong hunahuna ug unsaon nato ang atong pamilya, ang atong mga anak, ug atong ikumit sa Ginoo ang atong mga panginahanglanon sini nga aga hantod sa mga adlaw nga siya gyud ang atong nga una nga pangayoag bulig. Atong i-direct kaniya ang atong mga panginahanglanon, atong ihatag kaniya ang atong mga kawurihan, mga problema nga siya ang magahatag kanato og maayong solusyon. Dili nato kalimtan kaniya ang pagpangayo. Kay sa oras akong problema, siya lang ang akong ginauna. Siya ang nagahatag kanako og maayong solusyon. Siya nagahatag og maayong dalan kung unsaon ko. Ug atong iampo kung unsa may atong mga problema, i-focus ta sa pag-ampo kaniya. Atong pangayoon ang maayong solusyon ug ang ideya kung paano na to. Og salamat sa inyo nagapamati, like, subscribe ug follow sa akong channel.